sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw ka pa ba kang Abraham? Og ang mga propeta nangamatay usab, si kinsa ka ba sa imong panghuna-huna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako, mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya ug nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pagani kalim-an katuig ug nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pagani matao si Abraham, ako mauna. Ug namunit silag mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus ug mibiya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Kristo nangandoy gyud nga kita dunay pagtuo. Nya aron pagtino nga kita motuo, iyang gitaptapan ang iyang kaugalingon sa ordinaryong kahimtang sa tao dinhi sa kalibutan. Pero ang iyang gisulti, kamatuoran, nga siya anak sa Dios, nga siya Dios, nga siya wap agani na tao or wap ay nabuhat bisan unsa, diha na siya. Apan ang mga leader sa kalibutan, panahon ni Kristo, gani hangtod karon, di gyud mo dawat sa iyang pagpamatuod nga siya Ginoo, nga siya mao'y nagbuhat sa tanan. Gilingi anay mong tupad nga motuo ka nga kining atong gisimba mao ni nagbuhat nimo nga tuo mo nga kining ato rong gisimba mao ni ang nagbuhat nimo. Ay na lang ko ana kasagaran nato ang atong pagtuo nga kining atong gisimba ato ning sulugoon, ato ning sugoon nga Ginoo ayuha ko, Ginoo tabangi ko sa akong exam, Ginoo tantangi ko aning akong mga kahuyangan, Ginoo usbaning batasan sa akong bana sa akong asawa, Ginoo himo ang malampuson ang akong mga anak, Ginoo protektahi sa katalagman ang akong mga mahal sa kinabuhi, Ginoo ma-promote unta ko, Ginoo sa kung saan nalang itong gisugo sa Ginoo. Wa kita maingon Ginoo sugo ako, mianhi ko aron pagtuman sa imong kabubuton. Kinsa man inyong niingon anak karon nga ni adini nga niingon Ginoo ni ako sugo ako kay mutuman ko sa imong sugo kay ako kang Ginoo. Tas kamo antayan na itulo ka buok kamong uban nanugo sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung kita magpasugo sa Ginoo, unsa may udang mahitabo, mawa gining atong kabalakas kinabuhi. Kamong niisas kamot, wa mo mabalaka nga masakit mo. Ha? Maayo. Maayo kay wa na mo musanong. Wa mo mabalaka nga ang inyong mga mahal sa kinabuhi, basig ba disgrasya toron? Ha? Wa na mo mabalaka na. Oh, mga naong pa lang ninyo, mabalako na kaistanan.
Di na mo mahadlok nga maglinog ron. Nya mga matay tang tanan. Di mo mingon simbako. Oh, mao na siya. Mo na ningos Kristo, mawa gining atong kahadlok kabalaka basta motuo taniya nga siya mo'y Ginoo. Kay matud pa niya, kung maminaw lang gyud mo og mutuman mo sa akong mga pulong, di na gyud mo mamatay. Nganoan, kay ang iyang pulong espiritu man o kinabuhi. Kining kamatayon nga atong gitan-aw dinis kalibutan nga murag ngilok ay paminawon, murag hadlok itas tanan, dili man gyud ni kamatayon para ni Kristo. Kung siya patan-awon ani, mura ra gyud kag ni biya ba kanang mura kag ni panaw. Pero nagpabilin nga ikaw ra gyapon na. Gilingay mong tupad. Ing na gusto na kang mupanaw. Ing na kano. Gusto kang mupanaw. Kay kanira bang nahibaw tag-asa ta mupanaw? Magdepende na, kining atong pagbati, atong bation, depende na kung asa ta padong mupanaw. Nayuban din mo simba, paduong na mulargas gawas, Father, i-bless ko, Father, anak, now ba? Nga naman siya, mularga na ko si US, Father, na naman ko'y working visa. I-bless ko, Father, nga maayo akong panaw, ang naong ga-smile. Kaya nga naman, working visa, United States of America, para sa mga Pilipino, murad yung kag ni Adtog Langit, anak. Muna mag-smile ka kay, sus, Pader, thank you kay Ginoo, Pader, mularga na ko. Nasa'y magpa-bless na to diri, Pader, makalarga na ko, Pader, siman man ko, Pader, nga nadawat na ko, musakay na ko ron, Pader, smiling kay now. Lahisad ka nang moingon nga, Pader, na ako'y stage 4 cancer, Pader, i-place ko palihog, Pader, nga maayo ko, Pader, anak. Lahisad ang bation ka nang moingon nga, Pader, mo take ko sa board exam, Pader, palihog in town, Pader, i-place ko, Pader, kaya mo take ko sa board exam. Subo sa silang mga naong, na mulakon. Depende na kung asa ka pa doong mupanaw. Bikaron, ang langit, mao may pinakanindot nga lugar, mao'y labing nindot, labing malipayon. Saman, ganahan na mong mupanaw? Ay. Wah, sunganaw ngayon. Ayaw sa karon pa dito. Not now. Pariya sa among speaker kagahapon, gulang-gulang naman to siya nga pari. Ningon din siya, I'm very happy na nakita nako karon nga ni ananing synodality, synod of synodality. Kay para niya maunagid ni ang tinuod nga simbahan. Dugay na kay siyang pari, karon pagid siya nakakita nga ang simbahan nahimo na yung tinuod nga simbahan nga magpaminaway, magtinabangay, magkuyog yun sa panaw, dili na magsigilag diktar ang mga leaders niya, sunod ang mga members, magpaminaway na yun. Ingon dayon siya, slipay yung kay kustanan pag human aning synod, kay sila may nag-attend dito atong synod of synodality dito sa Roma. Ingon din siya, nakaingon ko, Lord, you may now let your servant go in peace. Mura ba katong gisulti ni Simeon ba? Pagkakita niya sa Ginoo, pwede na gyud kong mamatay nga malinawon kay nakita ko na sa kaugalingon kong mga mata ang manluluwas sa kalibutan. Iya sa nang gisulti. Nga nangatawa dayon mi. Siya, pero ako gisumpayan, not now. Mao na atong style. Bisag galison na, bisag tiwasono na moingon lang yapon, not now. Nus ang diay. Na? Kanus aman day ka mo panaw. Unya na sag mabiktima na sag kasiyawa. Unya na sag daghan na sag kay kagsala. Nganong not now man, kay doon na pa kay mga attachments din is kalibutan. Nya the attachment of this world is the source of evils. Kanang tanang attachment, attach ka sa imong mata, kay nindot kay kag mata. Attach ka sa imong kilay, kay nindot kay kag kilay. Na-attach na gyud ka nang imong pilok, kay bawog na kay kag pilok, kay imong gisumpayan og plastic, attach na kay kaana. Makayawa biya na. Oh, kana gagmay pa kay nang mga butang. Ang kuyaw na attach na kanang imong mga alahas, kanang imong mga dollars, kanang imong mga millions, kanang imong mga billions, attach na kay kanang imong mga tanom, dias imong balay kay portigyong nindutan imong mga tanom, dako kay kag nataran nga imo jung gipunok sa tanom nga mga healthy kaayo, yang imong mga silingan dehydrated kay mga naong malnourished kay mga naong kay wa na gani ka inom bisan nalagbog na ang tubig. Ang ilang mainom dito ang kanarag yung tubig nga mobaha gikan sa imong dako kay atop sa imong balay.
nga adto gyud mo bulog ang tubig padung sa silingan nga dili na madawat sa drainage ug mo overflow dayon ngadto sa mga balay nga pobre, di na sila katuog kay gisuna sa napan as tubig sa imong balay. Attach kay kaana, asa ka kapadong? Mao na hadlok na kang mupanaw. Sige, lingi ay mong tupad. Katapusang lingi, kablita. Ing na, okay ra nimo, ay sabat, na okay ra nimo. Mupanaw na ta karon. Nakuyog ta. Nakuyog ta. Panaw ta karon. Niingon sa dangos sa ikalayo-una. Sus, gyud taon na. Karon himuon na sa namong mga pari karong adlaw ang among pagbag-o sa among panaad isip mga ordained ministers ang Christmas kada tuig amo ng pagahimuon iampo mi kaming mga pari mga obispo naunta malig-on gid mi aning among pagtuo kay daghan na kayong distortions kung sa sounds pa mi magbadyong na magsiyok na, di na lami paminaon ang among kinabuhi. Di na nindot tan-aon. Kay matod pa sa mga ni resulta sa synodality nga mga survey nga upat na katuig gisigihan og balik-balik og survey, consultation, niya. Assembly na sad, ang resulta consultation na sad, gi-share kagahapon nga rinamo nay uban ditong sharing sakit paminaon niingon kamong mga pari mura mamog confusing kay ang inyong project sa parokya mag-usab-usab depende las pari nga nilingkod wala mo'y continuity nya confusing sad mo kay hadlok ka imo bahin aning mga butang nga lumalabay imbis kamo mo'y mutudlo namo nga dili mi mahadlok nga mobiya sa kalibutan kamo naman oy hadlok kaayo attach kaayo aning mga material things in the world na distorted na ba ang purpose nganong nagpa-ordain mi mo na iampo nga mabalik unta mi sa kahapsay sa among kinabuhi. Taman, iampo mi ninyo dili. Ana, ako magampo sa kuninyo nga mausab sa unta ng inyong kinaiya labi na gyud anang sige gyud og panglibak nga iapil sad mi ninyo usahay. Na unta dili na unta mo manglibak. Nga kami sad di na sad mi maglagot kon libakon. Ya din asan may maglinibakay sa usag-usag. Kami ba na mga meeting-meeting, ingnon dayon may tambong yung meeting. Nga naman, ug di ka mo tambong, ikagi sumsuman sa libak na muna tambong na lang aron dili kalibakon. Astila no, distorted nga mga kinaiya. Mo ni atong iampo, magrenew ta. Karon sa tuiga, muhimo na sa tas atong umaabot na Holy Week. Ala, magrenew sa ta sa atong faithfulness ngadto ni Kristo nga nag-antos ug nagpakamatay aron lang kita maluwas. Manindog na ta. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios,
ug ang kasulatan dili man gayud masayop. Nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan o gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayod. Ug didto daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si Jeremias miingon nga, Ginoo, giunay naman ko atake sa akong mga kaigsuonan, hastang suod kay nako, nangita na magpaagi nga ila kong patyon. Yan ingon dayon siya, Ginoo, tabangi ko, pakita ako sa imong pagpanimalos aning akong mga kaaway. Kaning maong panghuna-hunaa, ato pa ning gi-maintain karon. Ginoo, tabangi ko, batok aning akong kaaway. Usba siya, ug di man mausab, patya na lang. Ana. No, wa mo ana. Unay una na to. Unya, ingon dayon tadire kaning tubag nato sa Salmo, ganahan kay tani, sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Labi na gyud og wa na kay kwarta Ginoo, makadaog ta ko og swertres or kana makadaog ta ako sa loto aron masulbad ning akong mga utang. Sus, pagkasunod semana nakadaog man Ginoo, maayo gyud kaayo ka, imo gyud kong gitabangan, mawagtang ang akong mga kasakit. Nya, sakto na dili. Ginoo, nagantos na kog maayo aning akong kagamay sweldo, kay wa jud ko kapasar sa board exam sa teacher. Sige lang kong extra nga teacher. Papasara in town ko aron ma-regular na ko, maka-apply na ko regular gyud nga sa tawagan na ranking mo na. Pasara yon. Ginoo, salamat in town na imo na jong gisulbad. Nya og dili gyud kapasar, unsa may isulti? Ginoo, wa man ka maminaw nako, ngano wa man ko nimo paminawa, wa baka makakita sa kalisod na akong giantos. Ana dayon, no? Sige, lingay mong tupad, ingon ana ka, ingon ana ka, tasa. Inaana ta usahay. Mao na, sakto man ni, kining unang pagbasa o kining atong tubag sa Salmo, sakto man ni siya. Kay ngano man, mao man ni ang atong normal nga longing. Pangandoy ba? Mausad ni ang atong gitawag og basic needs. Isip mga tao nga naning kamot pag binuotan. Wa ginay problema. Pero timan-an nato nga kun ang Ginoo mao gani mo imutabang. Kung siya mutabang nato, batok sa atong kaaway, lahi siyang approach. Gipakita ni Nias kinabuhi ni Jesus og sa mga santos, kinabuhi ni Maria, nilang San Jose, og sa mga santos. Unsaon man ta pagtabang sa Ginoo? Saon man? Tabangan taniya nga dili makasala. Kay ang tinuod nga kaaway, ang tinuod nga makadaot sa atong kinabuhi, dili ang kalisod, dili ang pagkaway kwarta, dili ang mga failures, dili gani ang sakit, kasakit, o kamatayon. Di na mao'y tinuod nga kadautan. Ang tinuod nga kadautan, kana yung makasata. Giling niya mong tupad. Ingna na kay sa wa. Mangutan na.
Sige kag simba, nya na kaysa namiligro ka sa kadautan. Bitaw. Kaya ang sala mao nay una muguba sa atong relasyon sa Ginoo ug sa atong isikataw. Pagkadakong kadautan anang maguba imong relasyon, magunsa magmupasar kas board exam pero kontra nimo ang imong igsuon, kontra nimo ang imong silingan. Pagkakapuya na. Magunsa magdako kay kag balay, dindot kay kag dato na kay kastanan, pero gasigi kag panglingi sa imong luyo basig na imo patay nimo kay daghan kayo kag gibungulan, daghan kay kag gitikasan, daghan kay kag giilugan sa ilang mga katungod. Di ba? Magunsa magpurti nimong gwapaha, pero kabit ra gyapon ka hangtod karon. Nindot kay kag balay, gibutangan pa kag nindot kay sakyanan, pero kabit ra gyapon ka hangtod karon ni anang dato nga nangitag mga presko paglawas kay kuyos ng iyang partner. Dili na nimo bana, kabit ra ka, pero purti nimong gwapaha, wa kay kalinaw wa jud kay kalinaw. Magunsa magpurti nimong himsuga, purti nimong nindotag lawas kay bodybuilder ka, pero nagpuyo-puyo pa kahangtod karon ang imong kalag padung nagyos kalayos impierno. Imong lawas himsog, imong kalag daot. Ina kumusta imong kalag nag-bodybuilding? Ina kuno. Ina himsog imong kalag. Oy, mao na. Nakaron ang saon man ta pagtabang sa Ginoo. Aron di ta makasa. Kung tan-aw sa Ginoo, makasa gyud ka. Kunwa kay kwarta, ang Ginoo mohatag nimo kwarta. Kung iyang gitan-aw nga makasa gyud ka, kunwa kay kwarta, tagaan kaniya kwarta. Pero ang paghatag niya nimo kwarta, makapahimo nimong mapaubsanon. Makaingon ka, Lord, dili gyud ko worthy aning imong gihatag nga kwarta. Nya kay di man ko worthy, murag sobra ra man ako ning ipaambit sa among silingan. Nawa sa gitaw kwarta, nya sugarol pa gyud kaayo, kusog ra ba kay mo suyop. Ana ang imong approach sa to panana kay kwarta, di ka mahimong daw. Pero inig-abot ganis kwarta, daw gani kay kastanan, nya mahimo na nimong kontra katong imong silingan nga mga bisyoso, pasabot ang yawa mo'y naghatag nimong kwarta. Ikaw mo? Uy. Nga kay ang yawa ka mao ba yang mohatag og kwarta? Gitawag na siya og false graces. Mga mini ba nga grasya. Kay ang yawa, kusog man na siya mo imit-imit sa Ginoo, pero lahig tumong. Tagaan kanya grasya, aron ka maimperno. So ang imong grasya, mahimong disgrasya. Apara ko aning health, tanawa ang taong masakiton, unsa man giiampo, maayo o mamatay? Sagot tayo mo ampo nga mamatay. Ginoo, maayo unta ko ani akong sakit. Duha may muhatag nimo diha, kaayuhan, ang yawa o ang Ginoo. Karon wa man kay kwarta ikapatambal sa ospital. Ang makaayo nimo ospital pero wa kay kwarta. Tuwa man ditoy kusog kay mo orasyon, nya humol-humol din anang mga gisuwat-suwat nga kana ganing sana mga Latin na pulong sa papel nya ihumol sa tubig. Nya huyupan day yung imong alimpo, nga ris imong babasatay, nga aring imong haintong na nagsakit, nya paimnon day katog 3 times a day or himuan ang tubig ay pag inom og laing tubig kana ra gyud. Ana, dugangi lang niya, ana, ayaw paawasa ha, inigdugang ni mo nas botilya, ayaw paawasa kay mugawas na ng akong power. No. Kutob ra gid anin dapita, aron di nimo awas. Imo ding sundon, tulo ka adlaw, duha ka adlaw, tulo wa na, ayaw na ka. Nya unsa may mahitabo nimo? Moingon din ka, kani gidi aing orasyon, mas maayo nis doktor. Sayop din ang gipangsulti nila sa mga simbahan Katoliko, kanang mga pari diyan kasi gigingon nga sayop ning mga orasyon-orasyon kay nganong naayo man ko. Ginoo ra goy makaayo nato. Nya nganong naayo man ko, digi ayo gyud ko, mao na dili na ngilad ang mga orasyon kanang mga habak-habak kaning mga kuan-kuan tayhok-tayhok. Ako na nang sagolon og ang akong pagtuo. Mao na magsagol na ang ang pagtuo og ang tuo-tuo. Kaya ang gusto siyawa, dili ka mosalig, timos nga pagsalig sa pulong sa Ginoo, sa gulisad, sa kontras Ginoo, kananggikan sa mga Diyos-Diyos. Ay karon, naayo ka sa imong sakit. Unsa man? Unsa may timaan pagkaayo sa imong sakit?
nagikan na sa Ginoo. Unsa may timaan? Kamo kibaw? Ako mong pahibawon, ikaayo nimo sa imong sakit. Ganahan na kang mamatay. Oh. Ganahan kang mamatay, inikaayo nimo sa imong sakit. Di na ka mahadlok mamatay. Di ka ma-attach anang gitawag na to good health din his kalibutan. Ang imo na the health of the soul. Kay naka-encounter man kas Ginoo diha sa imong kasing-kasing, di na ka mahinogon sa imong lawas. Moingon na ka, Lord, pwede na jud kog mamatay karon kay akong nasinati unsa di ka kakabuhanan. Muna buhato na nako ang tanan nimong isugo nako. Sa una, di man jud ko mo bisita ning among silingan nga daghan kay sakit. Karon ako nay mo atiman niya, bahala nagbatakdan ko aning iyang sakit. Kay tungod nis akong pagpasalamat nimo aning gamay nga kasinatian sa good health. Ay, mo ditong atimanon dito. Taptan din kasi ang sakit. Nauna pa kag kamatay. Pero nag-smile na ka. Salamat Ginoo. Mao na nahitabo ni San Roque. San Roque ba? Kailan mo San Roque? Kisiwa kailang San Roque. Tas kamot. O kailan mo unsay namatiyang San Roque? Nataptan siya sa sakit sa iyang mga gipang-atiman. Anam na. Lingay mong tupad. Ina, okay ra nimo matakdan kag COVID. Ina. Okay ra. Ikaw asawa, himsog ikaglawas niya ang imong bana ni gamit og babae nga naay AIDS. High voltage ba? High voltage lady matod pang maksurban. Nya ang imong bana nagantos na karog AIDS. Sakpan pa gid nimo nga nangabit ka nang ni gamit og babae na naay AIDS. Nya karon muhangyo siya nimo nga mag love making mo. Sugot ka dili. Oy. Sige. So, na siya AIDS. Yeah, gusto siya making happy-happy ni mo. Unsawan, sugot ka, dili. Nga naong nga. Yung sa paduloy. Anak dyan ka, no? Mao na imo manahon na. Sa ato pa, wa pamuturok diha na imo ang tinuod nga gugmang Diyos nun. Kay ang tinuod nga nahigugma, anda magpakamatay para sa kalipay sa iyang gihigugma. Og mao na ang tinuod nga kaayuhan. Kana bang malipayon kang muantos og magantos og magpakamatay para sa imong gihigugma. Mao na si Hesus nagpadayon sa pagtabang sa iyang isigkatao, bisan pagkada niya tabang himuan siya dautan nga judgment. Hangtod batuon na lang hinuon siya. Ang tinuod di ay pagpanalipod sa Ginoo nato mga igsoon, kana di di na ta mahadlok nga mamatay, magpadayon ra gid tag buhat sa mga buhat sa Ginoo. Kung sa may buhat sa Ginoo, higugmaa ang imong isig katao, higugmaa ang imong kaaway, pasayloag kapito ang nakasala nimo. Din ata mahadlok ana, basta tabangan tas Ginoo. Pero giyawa gani gapuyo nato, hadlok kang mohigugmag kaaway, mulikay kag kaaway, di ka ganahan magsigig pasaylo kay alkansi ka. Ano? So kamong mga asawa na nagani AIDS inyong bana, niya muhangyo ninyo ing nadayon, one for all for one. AIDS doesn't matter. Di ba? Dayon, love matters most. Di ba? Gakos na yun ka. Tanawa, ini kasunod adlaw, tuan na. Luspad na sa kay ka. Gikao na sa AIDS imong lawas. Niya mo smile de kasi imong bana. Kinsa kay mauna na to dong. Ingon din siya, ikaw lay una day. Una dayon ka, pero adto kas langit. Ang imong bana kay wa man mahigugma nimo, ang iya kaulag raman na AIDS pa gyud, patay gyapon to, pero adto siya sa impierno. Unya sa imo sang pagsigig, gaos-gaos niya nga nataptan kag AIDS, ang imong bana nakahilak man, nagbasol man, natungod di ay nako, nasakit in taon ang akong himsog nga asawa, ang akong asawang buutan, himatyo na tungod sa akong kabuang, nagbasol masad siya, naghinulsol, niya patay man dahil paghuman, asa masad siya padong. Adto mo sa langit. Kaya nga naman, nagbasol man. Di ba? Tungod to nimo. O niya, kay pagkamatay ron sa imong bana, nagbasol man sa tong prostitute, kay siya ay nakaingon, nga nangamatay mong duha. Nangumpisal man sad, niya ni undang mas iyang binua nga buhat. Ang sa hitabo,
Malangit na sa to. Magkita din mo ditong tulo. Nindot, ano? O, di ba? Kanindot. Mao na gitawag og conversion. Mao na purpose nganong nianhi si Kristo o nganong nagpadala si Kristo kanato nganhis kalibutan for conversion of sinners, salvation of souls. The greatest law is the salvation of souls. Dili mo tugot ang Ginoo nga dunay usa nga ma-impierno. Kanindot unta kung mao na ni ang atong kaisog. Isog nako nga musangyaw sa kaayuhan sa kalag, bahala mamatay akong lawas. Dota, no? Dihay nang utanan ako gahapon, Pader, unsa man ang imong slots nako para sa simbahan. Mupalit sa ka, Pader. Nako, palit ko, eh. Buutan, ka. Palit niya kong slot, Pader. Nako, palit. Pila may imong paliton, siya gaya niya kong imong account number, kay ako lang idiritso dito hatag. Nako, pila kay imong paliton. Ihinay din niyang sulti. Basig mo palit ko worth 200K. Akong ipaabot karon wala pa may niabot. Sige kong check sa ako. Messenger pa may niabot. Pero at least ba? Nana. Basin pa. Mudayon gito si ano. Mo na ipagpakamatay. Suna ka ng 200K. Imo ipalit og slots dire. Og naa gito. Mahaigking tas kalipay. Pero ako sa siyang giingnan. Kung imo nang dayonon, expect for more blessings. Salamat kay Father. Pero di man amoy importante, Father. Kay pobre man sa Miss Una. Nya, naka-feel lang ko ba nga gi-blessed Miss Ginoo. Mo na doon ay conversion of heart. No? Kaya naman makahinumdum ka unsa ka ka-bless sa una. Nya karon, unsa ka kalisod sa una. Nya karon na kay blessings. Share your blessing without limit. Pero mas touching itong mga blinds na akong itaga-agri collection kagabi. Mga buta 100 kapin dari collection nga sila dito dire ang pipila nga na naglinya dire kay mamalit og slang naginunitay in taos ilang kamot nagsunod kay para mamalit og slang nya niingon pag itong usa ilang leader Pader nihunong sa kurog palit og slang kay tuwa sa kuspikas parokya kay nagkinahanglan man sad ga project man sa dito tuwa lang sa nako gi-share ang akong ginagmay na tigom sa akong pagsigig masahe. Pastilan ka touching, no? Ingon dahil kung hatag sila stipend, ayaw lang mong hatag. Okay, Pader, amo ginigigahin para stipend mo. Naku, ay di lagi, di kumudawat ana isa. Ipalit nag-slot, naku ang bibi. Ako na yung gidawat. Okay, basta dili para ato la sa slot. Di ba? Mga buta nga naningkamot. Nga naman silang namalit. Kay matod pa nila, dako na kay ning grasya, Pader sa Ginoo, nga di na mi kakita, pero gitagaan kaya pumig trabaho. Kana ba nga realization ba? Di na sila kakita, pero nakakita pag yung trabaho. Naiuban, saktos mata, wag yun mo trabaho, porting tapulana. Nasa iuban, nindot og trabaho, di yun kakita, nga namaligya ni tag slots, bungol pag yun, buta pag yun, pungkol pag yun, kaya di yun mo tunol. Di ba? Naingon din ko nila pag introduction ako sa akong recollection, kinsa kahay daling malangit, kining wa nay pananaw o kining saktos pananaw nga tawa din sila maayong sa murag parihar Pader ana sila nako di kamo moy angay ng patyon awahi lang ming mananaw pa kay kamo ini kamatay ninyo ditso gid mo sa langit kay minus man kay mugsa na minusan man kami ko kusog pa maminimutan-aw aning mga mugbog short ana ingon sa dayon sila kato mga laki ba ayaw siguro Pader kay kami kusog ra ba sa ming muhikap ana nako Isus Ginoo makabawi man sa diay nako so di magdaog sa mata sa hikap sa di kay ilam nang masahian nako oy ay mo pag-entertain ana amo ra na sa di Pader mo malingaw sad mi ana usahay nako mga buangon de mo bitaw heart yun conversion of heart sige nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Hesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gunubo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tao ang mamatay alang sa katawhan, inay malaglag ang tibuok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Hesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod niini si Hesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea, kundili didto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Hesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna, mutambong baka siya sa pangilin. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kung may masayod hain si Hesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo nagtug-an og usa ka importante kaayong kamatuoran alang sa atong kinabuhi aron makabot ang gitawag nato kahusay o kalinaw. Gusto ba mo og kalinaw? Gusto mong maghiusa ta? Gusto sa maghusay ta? Sa may buhaton, matod pa diri, kinahanglan doon nagyoy usa ka tawo nga mamatay. Mao may gibutang diri, aron magkahiusa ta, maluwas ang tanan, kinahanglan gyud doon nagyoy usa ka tawong mamatay. Lingay mong tupad. Ing na pwede ikaw lay mamatay? Ing na ka lang. Sige. Kinsa may musugot ya? Karang usa lang kuno ka tao ang mamatay. Si Hesus iyang gidawat ang maong hagit. Nagpakamatay siya nga siya rang usa aron mahiusa niya ang tibuok katawhan. Matod pa sa unang pagbasa, Book of Ezekiel, moabot ang panahon nga maghimo kog hari nga maoy mohiusa sa tanang mga tao sama sa gibuhat ni Hari David. Si Hari David, gihiusa niya ang mga tao pinaagi sa pagpatay sa ilang mga kaaway. Kung dili ka mo surrender, patyon jud kang David. Mautong nabuntog niya ang tanan niyang mga kaaway og natigom niya ang usa ka dako kainging harian, powerful kainging harian. Pero kining maong gingharian nalusno, labi na pag-abot ni Solomon. Ug unsa may rason nga nalusno, tungod kay nagsupak-supak na sila sa Ginoo. Nya unsa may makapahiusa nila, ang pagbiya sa ilang mga sala, ang pagbiya niining pagsupak-supak sa Ginoo. Ingna nang imong tupad. Nangutan ing na pilaron ka buok sala nimo.
Ako di man jud ko motuo kadaghanan ninyo dinhi. Friend man mo sa Divine Mercy. Di jud ko motuong wa mo isa. Kay bisan ganig palayaan lang, maklaro naman. Kaklaro ana, di ba ang sala pag supak-supak mas Ginoo no? Kana ding imong gikuluran imong buhok, wa di ka magsupak-supak ana. Wa ka magsupak-supak. Bisag palayaan mo, okay ka. Kita na daan. Kinsay mga masinupakon. Kana ding imong pagbadli sa na imong kilay, imong ikis-kis, di na pagsupak-supak diya eh. Klaro man kay na diri, nga binadlisan na. Kana sa makita pa lang na, naapay daghang di makita, kana ding imong pagpamakak, wa di ka magsupak-supak. Bekin sa ninyo din hibi, ang wa gyud ka pamakak, sugod adtong Marso 1 hangtod karon, ditasan kamot. March 1 hangtod karon, wa gyud ka pamakak. Awa mga naong inyong nabakakon kayo. Kana bakak pa lang na. Nya punan pa ginato, libak. Libak. Wa di mo kapang libak di ay. Naagyapon. Kana libak pa lang na, punan pa ginato, kasuko. Kanang masuko ka ba? Either imong gipagawas or diri ra sa imong kasing-kasing, kasuko mong gyapon na. Bekin sa iwa masuko, sugod atong Enero hangtod karon, tasa kamot. Ay jud ko ninyo ilara, klaro kay mga naong ninyo. So na ang pagbiya sa sala. O ang pagbiya sa sala, mga igsoon, nagkinahanglan yung desisyon sa atong kaugalingon nga magpakamatay ta. Either magpakamatay ta physically or magpakamatay ta spiritually or both. No? Si Kristo nagpakamatay siya physically, niya spiritually sad. Pasabot ang iyang espiritu mibiya gis kalibutan. Kana bang mohunong yung imong ginhawa ba? Pero nasa uban physically buhi, niya spiritually lang magpakamatay. Niya unsa man na kana bang mahigugma na jud ka sa tanang mga tao. Ngilingay mong tupad. Ikatulong lingi. Ing na sugod karon. Sabat na ko ba na? Sugod karon. Permanente na tikang higugmaon. Sige na. Niya, maingon din na imong tupad. Ayaw na paningil sa utang ha. Ano man di, kana din nahigugma, maningil din na sa utang di ay. Maningil dili. Kanya, permanente naman mo siyang higugmaon, sige na lang kagdugang, wa na paningil-paningil. Mao na siya. Niya, kita kusog kitang moingon nga, Lord, musunod ko nimo. Lord, bisag asa ka, musunod yun ko nimo. You are my shepherd, you are my God. Hilas biya nimo. Kanya, gikiha ang iyang silingan nga wakabayad sa utang. Buangon. Sugo din na sa Ginoo di ay. Ang sugo sa Ginoo, kung kamo magpahulam, sa isumpay, ayaw na mo paningil og bayad. Ano na ko? Kana, utang pa lang na kwarta. Wa man ilabot na to ang kwarta. Di man naatat sa tong kinabuhi. Daghan man nga naas imong lawas nga di kabayrag kwarta. Bisan pila pay amount. Bikisa ninyo din ang musugot bayran, name your price. Nya putlon imong liog. Name your price. Oy. Na tingali, ginagmayng part, pero lisod kay tanan, pananglitan, ingnon karon na name your price, lugiton ko ng imong duha ka mata. Sugot ka. Ay mandi ay. Nya kusog kita maningil og utang. Ni may mga butang sa tong kaugalingon nga di ka bayrag kwarta nga imong gigamit, wala ba ka na pabayra sa Ginoo? Kanilang atong liog nga ni-connect pa sa atong nga makaladok pa ning atong tutunlan, ang atong spinal cord na connected pa dire, di nakabayrag kwarta Nya magsige pa jud kag paningilan ng utang. Sige, bayrin ang imong dugo nga nagsigig circulate yan nimo kada tuyok 1 piso, kada tuyok 1 piso. Mamatay kag binayad kana dugo pa lang na nga nag-circulate. Kaning kamot nako, ning kamot kasigi og lihok-lihok, di pay bakba, kasigi glitok. Di ni kabayran kada pulong ani bayran ni bisag 1 centavo, kada lihok sa kamot dupa-dupa bayran og 1 centavo. Perti nakuha na kog bayron nun.
Di ba? Nga, tungod na ba ning akong yaw-yaw, tungod na ning dupa-dupa, makakulikta ba yan eh. O niya, maningil pag utang. Aka mo de, unsa may inyong gigamit pag trabaho, unsa inyong gigamit pag negosyo, ba, kamot, mata, tiil. Di ba? Yan nga na maningil man mo nga nakakwarta mamutungodan ng inyong lawas, nawa man unta ta magbayan. Ngano man, kay naay nahigugma nato. Naay nahigugma nato nga bisan pag di nato siya ilhon, bisan pa usahay ato siyang insultuhon. Nagsigi ra gid siya higugma nato. Nagsigi ra gid siya ingon, nothing gonna change my love for you. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kinsa man na? Kaila mo? Kisingan? Kusga? Kailan din mo, Jesus Christ. Nya si Jesus Christ, 2,000 years kapi na, namatay naman, wa naman din eh. Kinsa man roy, nahigugma ninyo nga way hunong-hunong. Kinsa man? Wa mo kibaw? Wasa ko kibaw. Ang Holy Spirit, ang balaang Espiritu, mo'y gibili ni Kristo nga maoy mo sulod nato og motudlo nato nga mahimotang liwat ni Kristo. Kinsa dinhi ang gustong maliwat ni Kristo? Ta sa kamot, pasabot imong gi-welcome ang Holy Spirit. Kinsay gusto og di ka mo isa, liwat kas demonyo. Salamat kay ni isa tanan. Kining giingon sa Salmo, ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Mao ni ang Holy Spirit, iya tang bantayan. Pero ang pagbantay niya nato dili kay ilikay ta niya kamatayon og mga sakit og kasakit, kung dili nga bisag na ay sakit, bisag na ay kasakit, bisag na ay kamatayon, nga dili unta ta maadtos yawa, dili unta ta makasala. Mo nang tudluan kita sa Holy Spirit unsay buhaton. Matud pa ni Kristo, kining balaang espiritu mo'y mutudlo ninyo sa tanan nga ako untang gustong itudlo ninyo. Siya sa imo pasabot sa tanan nga wap-an ninyo masabti karon. Sama anang ningon si Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Nakasabot mo ana? Nakasabot mo ha? Mga amang mandiay mo. O ano? Ay, nakasabot mo, ay, musupak lang. Musupak ba? Nakasabot ta, pero naningkamot ta unsaon pagsupak. Ayaw lang, Lord. Ayaw lang, Lord. Ayaw. Ayaw paminaw sa imong hunahuna. Paminaw sa Espiritu Santo. Lord, unsaon ako pagpatamparos aning akong bana nga perting palahubuga. Unsa may application aning imong giingon nga kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas aning akong ugangan nga siging libak nako. Unsa may pasabot aning tamparoson ka diri patamparos lang pikas aning akong mga office mates nga kusog kay mudaot nako. No. Ana, aron maingon dayon ng Espiritu Santo, o mao ni buhata sa imong ugangan, tagain na siya birthday cake inig birthday niya. Niya ang iyang tanang utang bayre. Ana. Ay buhat nimo ana, libak ko na sad kaniya. Siya, Lord, wa man mausab, libak man lang yapong panuwayng dako. Siya mauna kaysa imong kasing-kasing naa man sa kay kalagot. Bisag wa nimo gipagawas pero naa gasigim sa kang imong pisti inatay ning animal dako. Pero di ara na sa imong kasing-kasing. Ana, hunongan na diha sa imong kasing-kasing higugmaa siya. Niya pagdesisyon na andam kang moantos og magpakamatay para niya. Tanawa, di ba igsunod adlaw moingon dayon na, day pwede ikanalay pa eskwela aning ako mga apo nga upat ka buok. Niya sa may mong buhaton kapatilan ug ako ning gastuhan patay jud kus gutom ani. Unsa man musugot ka dili? Sugot kay human naman ka makadesisyon nga magpakamatay ka para niya. Igo yung ni graduate yang upat ka apo, patay dayon ka. Di ba? Kay paakuwang naman kaskaon na ulcer man ka, na acute ulcer man ka. Di. Pero ni graduate yung upat. Tanawa, di ba kanang imong ugangan, magsige na naghilak-hilak. Oh, salamat kayo. Kabuutan, yun aning akong umagad, kabuutan yun. Ana. Nya okay lang na ninyo.
Graduate pang upat ka apo, nahigugma pa nimo ang buangon mong ugangan. Nya tuwa pa jud ka sa langit. Oh, dindot ano? Okay ra na ninyo dili? Sige, katong moingong okay manindog ta. Sumala ni San Marcos, mao kini ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Duha ka adlaw na lamang sa dili pa sa ulugon ang pangilin sa pagsaylo ug sa pangilin sa pan nga walay patubo. Ang kadakuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron patyon nila. Sila miingon, Dili ta kini buhaton sa panahon sa pagilin, kay tingali unyag magubot ang katawhan. didto si Hesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babae nga may dalang tibod nga alabastro nga puno sa agwa nga mahal kaayo, hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibod o gibuo ang agwa sa ulo ni Hesus. Apan nangasuko ang pipila sa mga tawo nga didto ni atong higayuna ug nag-ingnanay. Pagkausik gayon sa agwa, ikabaligya manuta ka nagkapin sa tulo ka gatos ka dinaryo ug ang halin ikahatag sa mga kabus. Og ilang gisaway pag-ayo ang babae. Apan miingon sa Hesus kanila, Pasagdi ninyo siya. Nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Kanunay ikauban ninyo ang mga kabos ug bisan asang unsang panahona nga buot kamo mutabang kanila inyo kanang mahimo. Apan ako dili kanunay ikauban ninyo. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot ug giagwahan niya ang akong lawas aron pag-andam niini alang sa umaabot nga paglubong. Og timan ikini bisag asang dapita sa kalibutan iwali kining maayong balita hisgutan gayod ang nahimo niya aron paghandom kaniya. unya si Judas Iscariote nga usa sa napulog duha ka tinun-an miadto sa kadagkuan sa mga pari aron pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. Ug sa pagkadungog nila niini nalipay sila og misaad paghatag kaniyag sa lapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga maoy iihaw sa mga karnero nga kanon inig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Hesus. Asa man nato? Padtua aron maandam namo ang panihapon. O gisugo ni Hesus ang duha kanila og giingnan. Pangadto kamo sa syudad ug usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig mutagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako, din ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa Pasko. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa kalamiton ug idandam na. Andaman ninyo didto ang atong pagkaon. Ug miadto ang mga tinun-an sa syudad ug ilang nakaplagan ang tanan sumala sa giingon ni Hesus. Didto giandam nila ang panihapon. Sa pagkasawmsum na miabot si Hesus uban sa napulog duha ka tinun-an. Samtang nangaon sila, miingon si Hesus, Sultihan ko kamo, usa ka ninyo nga nakigsalo kanako, magbudhi kanako. tungod niini nangasubo ang mga tinun-an ug nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila. Ako ba ang ipasabot mo? Mitubag si Hesus, Ang nagtunlob sa paan uban kanako nining panaksan. Ang anak sa tao mamatay kayod sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot ang tao nga magbudhi kaniya. Maayo pa lang nga wala siya mataw. Samtang nangaon na sila, mikuha si Hesus sa pan, nagpasalamat ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Kan-an ninyo kini. Miingon siya. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ang Dios ug gitunol kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Hesus, Kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan. Ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdayeg sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Si Hesus miingon kanila, Managan unya kamong tanan og mamiya kanako kay ang kasulatan nag-ingon, patyon ko ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro mitubag, Dili gayud ako mobiya kanimo. Bisan pag biyaan ka sa tanan. Timan ikini, miingon si Hesus kang Pedro, dili pagani mutugtugaok ang manok sa makaduha karong gabhiuna, imo na akong ilimod sa makatulo. apan mipasalig si Pedro, Bisan pag patyon ako uban kanimo,
dili ko gayud ikaw ilimod. Ug nanong pausab sa ingon ang ubang mga tinun-an. Sa Jesus uban sa iyang mga tinun-an, miabot sa tanaman sa Getsemani ug miingon siya kanila. Panglingkod kamo dinhi samtang magampo ako. Unya iyang ipauban kaniya sila si Pedro, si Santiago ug si Juan. Ug ibati niya ang ilabihang kaguol ug kahingawa ug miingon siya kanila. Hilabihan ang akong kasubo nga daw ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw. Miadto pagayod siya sa unahan ug mihapa sa yuta ug nagampo nga kun mahimo ilikay siya sa takna sa pag-antos. Nagampo siya. Amahan ko, mahimo mo ang tanan. Kuha kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kundili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug iyang nakaplagan nga nangatulog silang tulo. Si Jesus miingon kang Pedro. Simon, natulog ka di ay? Dili ka bagayod makahimo pagtukaw bisag usa ka oras lamang? Ug siya miingon kanila. Pagtukaw o pagampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ug milakaw na usab siya ug nagampo sa maughapong pagampo. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug sila nakaplagan na usab niya nga nangatulog tungod kay katulgon sila kaayo. Ug wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. Sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila. Nangatulog bagihapon kamo og namahulay, husto na. Miabot na ang takna nga itugyan ang anak sa tao ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manlakaw na kita. Tanawa, ani ana ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa siya, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang dakong panon sa katauhan nga nagdalag mga pinuti ug mga puspos. Sila mga sinugo sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hodeo. Ang mabudion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dappa siya og dad-an ninyo ug bantayi pag-ayo. Sa pag-abot gayud ni Judas, miduol siya kang Jesus ug miingon Magtutudlo, ug mihalok kaniya. Busa ilang gidakop sa Jesus igugunitan pag-ayo. Apan usa ni adtong duha nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti ug itigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa niya kadalunggan. Unya miingon si Jesus kanila. Tulisan ba ako nga nagdalaman kamo og mga pinuti o mga puspos sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw uban ako kaninyo nagtudlo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan gayod matuman ang giingon sa kasulatan. Ug bibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an ug nanagan. May usa ka batan-on nga nagkupo lamang og habol minunot kang Jesus. Dakpo na unta nila siya apan kupo lamang ang ilang nagunitan ug nakadagan siya nga hubo. Unya gidala nila si Jesus ngadto sa balay sa pangulong pari diin magtigom ang mga kaparian, ang mga punuan sa mga Hodeo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ninunot si Pedro nga nagpaantaw ug miadto siya sa wanan sa balay sa pangulong pari. Milingkod siya didto uban sa mga gwardiya ug nagpaduol siya sa kalayo aron mainitan. Ang mga kaparian ug ang tibuok hukmanan nangita og kamatuoran batok kang Jesus aron siya ilang mapatay apan wala sila nakaplagan. Daghang mga saksi ang misultig bakak batok kaniya apan wala magkatakdo ang ilang mga pahayag. Unya may mga tawo nga mitindog og misultig bakak batok kang Jesus. Sila miingon, nadunggan namo siya nga nagingon. Gunugon ko kining templuha nga binuhat sa tao ug sulod sa tulo ka adlaw patindugon ko ang lain nga dili binuhat sa tao. apan bisan sila wala magkatakdo sa ilang gipanulti. Unya mitindog ang pangulong pari atubangan sa tanan ug nangutana kang Jesus. Wala ka ba'y ikatubag sa sumbong nga ilang gipasaka batok kanimo? Apan naghilom lamang si Jesus. Miusab ang pangulong pari pagpangutana kaniya. Ikaw ba ang Mesiyas nga anak sa dalaygon nga Dios? Si Jesus nitubag. Ako mao. Og makita unya ninyo ang anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios og moabot uban sa mga panganod sa langit. Ug gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon. Wala na kita magkinahanglan og dugang pang mga saksi batok kaniya. Nadungog ninyo ang iyang pagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom? Ug mihukom silang tanan nga sad-an siya ug angay gayud patyon. Unya gilud-an sa Jesus sa pipila kanila ug gitaptapan nila ang iyang mata ug gipanumbag siya. Tagaan na kung kinsay nanumbag kanimo. Sila miingon ug gikuha siya sa mga gwardiya ug gitamparos. Didto pa si Pedro sa hawanan sa dihang milabay ang usa sa mga sulugoong babayi sa pangulong pari. Pagkakita niya kang Pedro nga didto sa kalayo, mitutok ang babayi kaniya ug miingon.
Kauban ba usab si Jesus nga Nazaretnon? Apan milimod si Pedro. Wala ako makaila kaniya ug wala ako makasabot sa imong gipanulti. Miingon siya, ug migulat siya, ug unya may manok nga mitugtugaok. Dito, hikitan siya pag-usab sa babayi, ug miingon na usab ang babayi ngadto sa mga tawo nga nagbarog didto. Kana siya kauban nila. Apan milimod si Pedro pag-usab. Pagkataod-taod, miingon na usab ang mga tawo kang Pedro. Dili ka ba gayon makalimot Makalimot sa nga kauban kauban kanila. kanila kay ikaw sa Galiliaman. Niining higayuna, nanumpa si Pedro. Silutan unta ako sa Dios kung wala ako magsulti sa tinuod. Wala ako makaila ni anang tao nga inyong hisgutan. Unya, mitugtugaok ang manok sa ikaduhang higayon, ug nainomdom si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mo tugtugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo. Ug mihilak siya. Sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari, nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudeo, ug sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa tanang sakop sa labang hukmanan. Gikadinahan nila sa Jesus, gitaral, ug gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang, busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon si Jesus mutubag, ug naibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudeo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Nahiatol ni atong panahuna nga may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tawo ug nagsugod na silang pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabahtasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila. Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus itugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gisibahan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tawo. Unsa man di ay akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudyo. Ug misinggit sila pagtubag. Ilansang siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo. Nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit. Ilansang siya sa krus. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya iyang gipalato si Jesus ug gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa wanan sa palasyo sa gobernador ug gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og upo nga dagtong pula ug naghimo silang purong-purong sa mga sangang tunokon ug gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya ug nag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo. O gibunala nila ang iyang ulo ug bugang, giludan siya, giluhod-luhuran ug giyukbo-yukbuan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula ug gisulob pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga mao pagayoy pag-abot sa syudad gikan sa banika ug gipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Si Simon taga Cirene amahan ni Alejandro ug ni Rufo. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginganlag mera apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya ilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang saput ug nagripa sila kung unsang bahina sa saput ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini: ang hari sa mga Hudyo. May duha usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila sa Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sa tulo ka adlaw. Karon kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus. Miingon sila. Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tanawon ta kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron tuuhan ta siya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangitngit ang tibuok yuta nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani.
nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon sila. Pamati ka mo. Nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nadaglag ispungha nga iyang gihumod og bino og gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Og iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Hesus og miingon. Abe, tan-awon ta, kung manao pa si Elias, aron pagkuha kaniya, gikan sa krus. Si Jesus misinggit ug usog ug namatay. Unya napikas ang tabel sa templo, gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa tubangan sa krus, sa naitabo sa dayon ng kamatay ni Jesus, miingon siya. Tinuod gayud nga anak sa Dios kining tawhana. Dito may pipila usab ka babayi nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug ni Jose. Mao kini sila ang naguban-uban ug nagtabang kaniya samtang didto pa siya sa Galilea. Ug may daghan pagayong mga babayi didto nga mikuyog kaniya sa Jerusalem. Sa pagkasawmsom na miabot si Jose nga taga Arimatea. Siya usa ka tinamod nga sakop sa labawng hukmanan. Nagpaabot usab siya sa paghari sa Dios. Bispiras kadto sa adlawng igpapahulay, busa gipangahasa ni Jose ang pag-atubang kang Pilato aron pangayoon ang lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gitawag ang kapitan o gipangutanap kung dugay na bang namatay si Jesus. Pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gisultihan niya si Jose nga himahimo nang kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Mipalit si Jose o panapton nga lino o gikuha niya ang lawas o gilimisan niya kini sa panaptong lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gilungag sa bato. Unya giligid niya ang usa ka bato aron isira sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena o si Maria nga inahan ni Jose nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus. Mauto ang pasyon sa atong Ginoo. Maglingkod ta sa makadiyot. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuon, ug gagagad kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ikaw, O Ginoo. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya og si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Hesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibukbo niya kini sa tiil ni Hesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya, miingon, nganong wala man hinoon ibaligya, kining pahumot og 3 kagatos ka dinaryo, aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man god maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo, nakabalita nga si Jesus didto sa Betania, busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo
namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo. Usa sa mga pagtulunan na atong makuha kining paggamit sa atong mga mahalon nga mga gamit. Pwede sa din na siyag makapalangit sama ng perfume. Tuo man tag ang perfume para lagi nas babae mara mo attract sa mga laki. Pada sa din na siya iandam aron mamatay. So kamong na perfume pasabot nag-andam na mo sa inyong kamatayon. Kaya ningon masisos giagwahan man ang iyang lawas niya ningon sus kamahal ani ikabaligya man unta ni og 300 ka dinars niya ikapanghatag sa mga kabos. Ingon si Jesus, iya man gud nang giandam ang akong lawas para sa paglubong. Sige lingay mong tupad na perfume ka. Oh, na perfume gani ka nangandam na kasi imong paglubong. Bitaw ang pasabot ani ba nga kining mga butang nga atong gitawag og expensive things makalipay ni siya kung atong gamiton sa katuyuan sa Ginoo. Kani si Maria, kaning pulo nga Maria or ngalan nga Maria, kanunay gining starring si Mama Mary, si Maria nga igsuon ni Lazaro o ni Marta o kining Maria karon nga ginganlan dinhi. Dili man ni si Maria nga kadtong igsuon ni Lazaro, kaning Maria ha. Lahi sa ni nga Maria. Ang dito sa atong gibasa kagahapon sa Mark 14 na account sa Passion of Jesus, ang tawag niya babae nga nagdalag pahumot. Ano? Niya kani ginganlan diri og Maria. Maria dito ingan sa babae pero wa gibutang dito nga igsuon ni Lazaro. Ning suod lang to siya. Mao na ang Maria like Mama Mary. Murag kaning ngalana mauni siya ang nag-refer sa mga tao nga makasabot sa kabubuton sa Ginoo labi na gyud niining gitawag nato kamatayon. Hinumdom mo si Marta katong iyang igsuon si Maria. Si Marta porti nagkapuliki og hikay kay iyang ipakaon ni Hesus. Nya si Maria naglingkod ra naminaw ni Hesus. Nya nasuko kay tos Marta sa Hesus. Ako gipasagdan lang jud ko diri sa akong gibuhat sa kusina. Ingna sa akong igsuon Lord nga di na magsigig yampungan og paminaw nimo. Ana. Pasabot kining mga Maria ang kanang pulonga nagrefer na sa tao nga kamaong maminaw. Si Mama Mary kamao sang maminaw. Giling nga imong tupad ingna kamao kang maminaw sa Ginoo. Mao man gunay gusto sa Ginoo kanang kamaotang maminaw ba sa Ginoo. Nya maminaw nga dili sirado ang hunahuna, abli ba hastang kasing-kasing. Mo na si Mama Mary bisan og wa siya mahilabtig lalaki kay naminaw man siya sa Ginoo, nadawat niya ang Ginoo na mabdo siya pinaagi sa Espiritu Santo. Naminaw man. Karon daghan kay ato mga babae di maminaw Ginoo, ang ipaminaw ang honghong sa uyab, ang text sa uyab. Amo na nangamabdos na way pagtugot sa Ginoo. Nangasikpiat tawgon talang punga. Kana bang mamabdos ka bunga sa sala, wa ka naminaw sa Ginoo ana. Nya kanus man makasa ang mamabdos kung namabdos kang way kasal sa simbahan. Gilingay mong tupad. Ingani agi kapag panganak. Nga wa ka kasa ato. Oh, mga naon ninyo, pulos-pulos, ginsadan. Karon, akong interview ho ng akong kaslonon, na pulos na nagtinukhangay. Ana. Aw na masano yung mga tulo tingali to, upat ba to ako na interview? Nga, wag yun kuno sila, lisod man sa pag-check up, pero sila, naingon yun, nga wag yun ni Father na ko. Okay. Congratulations. Maminaw tas Ginoo. O niya, kay maminaw man tas Ginoo, kamausat ang mutuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo ra bas Ginoo, biyai ang tanan. Biyai gyud ang tanan. Bikin sa ninyo dinhi ang mutuman anak kanang pulunga lang, biyai ang tanan.
Oh. Naon na, ilom na. Oh, biyai ang tanan. Diri sa unang pagbasa, gidescribe diri nga ang sulugoon kuno sa Ginoo, tan-awa ang akong alagad, ingon siya. Dili gyud siya kana ganing mulunga hangtod nga matuman ang hustisya. Nya unsaon man niya pagpatuman sa hustisya, dili niya tagaan og kadaot ang iyang isig katawo. Unsa may iyang buhaton? Dili siya mosinggit ni mutuaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ana, ang kana kunong kuan kanang ang mga tao nga napriso iyang pagawason, ang mga dinaog-daog iyang luwason. Kanindot no? Nya kaning tawhana, kaning klasihas taong ingon ani nga dili gyud magsaba-saba, dili niya hasulon iyang isig katao, iya hinoong luwason, mao ni sila ang tinuod nga gitawag og kahayag og kaluwasan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo na ingon ta ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Nya kinsa man ni sila? Kanang dili na attach sa iyang bahandi, sa iyang mga mahalon ug mga gimahal sa kinabuhi. Ano bang kamaong sunan kadto ang tibod iyang gibuak? Gibuak ba? Sa account dito sa gahapon, iyang gibuak. Gipasabot ana, wa gid siya mahinugon atong iyang sudlanan. Nya gibukbo dayon niya ang mahalon kayong perfume. Wa gyud, wa nay paghunahuna nga ako paning tipigan. Bubo yun. Para sa Ginoo. Sige, laing-lingi sa imong tupad. Na andam nimong buakon imong alkansiya para ipalit og slot. Ano ba? Ingka, wa man ko'y alkansiya. Ingna, andam ba nimong withdrawon tong tanan nimong gideposito kay ipalit nimong slot? Bubo yun ba? Oy, magsigig tigom kanugon hasta usa ka to sa perfume. Uy, kanugon ani mahal ra ba kay nis tanan? Tag $5,000 ra ba ni perti yung mahala ani? Usa ka to sus anugon. Oy, kare diri gibukbo oy. Bukbo. Basta para sa Ginoo, bukbo yun. Lahi man ta, mubukbo man ta basta sugal adtos kasino ba. Bukbo yun hastang yawi ko sa auto, iprinda pa. Muna maglakaw na lang taon inig uli kung mapildi yun kay ibukbo man yun. Anhastarian, hala, siyot-siyot yung kwarta. Ana, pero kari na ganis kulikta, kari na simbahan, akat to yung kinagamyan, bilin ang dako. Baliha, ibukbo ang tanan basta para sa Ginoo. Nya ginagmaya lang ng sugal, ginagmaya lang ng inom, ginagmaya lang ng siging pamalitan ng mga bagong sinina, mga bago nga mga kanaganing mga sana sapatos, usa na nakadako ang bungbunga ni mo diha nga naatan ng sapatos na naglinya niya pikas ang side diya sa tanang mga bag lain-laing color ana sa pikas side daghan sa kay sinina kay paris-parison man na nila kaning baga kari akong iparis nga ako anya kari ako iparis dire napa ditoy daghan kay pamintals naon kay ang color sa pilo kinahanglan parehag color sa sapatos parehag color sa bag stag kapuya. Ay, dili-dili ingon anak ng kadaghanan. Labi na yung naikaya. Oh, maoy buhato, no? Pero ang kuan, ang kananaan panggustos Ginoo, simplicity. Kanang tanang extra diha nga para sa imong kaugalingon, buk-ana, iyabuna, ihatag ngadto sa Ginoo, ihatag sa mga kabos, ihatag ngadto sa simbahan. Nya kun buhaton ni nato, maluwas kita. Naadayon nimo ang kalinaw, katagbawan, kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Kini dili ni mabayran bisag pila pay billions of dollars in the world. Di gini kabayran ang kalinaw, ang tinuod nga kalinaw, kalipay, kabalaan o katagbawan. Sige, lingay mong tupad sa katapusan. Inanaa ka anang upat ka K. Inanaa kay upat ka K diha. Kalinaw, kalipay, katagbawan, kabalaan. Oh, ingon ka, wa man gani ko'y K. Siya ka na bang, kanabita mga alahas, inig-anha sa mga expert, na, wa man ni K. Kung saan ng K? Way carats, wa siya'y gold ba nga balyo. Na, wa man ni K, piki man eh. Daghan kayo diyan, nanimba, apil na ning nagwali, mga YK.
Bisa na lang kalinaw, wa, galindasay, galisod og tuog. Samot nas kalipay, wa, wagi kalipay na nagkusmod lang na, inigsuod sa simbahan, gakusmod, inigpasa sa sibot, gakusmod lang yapon, inigawa simbahan, kusmod lang yapon. Wagi hayo. Samot na ng katagbawan, siging pangita for more, ngita for more. Wa gyud matagbaw siyang asawa, sige pag yung pangabit, siging pangabit. Wa matagbaw sa bana, hasta pare, iapil pa. Di ba, ipangandoy apil pa. Musamot na yun ang kabalaan. Porting sala. Siging pakasa, dipinsahan pang iyang sala. Muingon pa, inig pangumpisal. Karunting pangumpisal maron. Apil ginapirming pare. Kita padri, di man kita kapugong aning atong pamalikas, di man kita kapugong aning atong kasuko. Nakuha lang kong iapil diri kay ang imo man na. Ing na lang, di ko kapugong. Ing naman nun, di ta kapugong pa dir. Kuan manggita pa dir. Makapangabit manggita pa dir. Ayaw lagi kong iapil. Ikalay pangabit niya ako, di lang ko. Lahi lang ako. Nganong tama imong gamiton be? Nganong di man ako tungod kay gusto ka nga modipinsa nakitang tanan pariharata. Mao na imo. Ya pariha deta nila ni San Vicente Ferrer, pariha deta nila ni Mother Teresa of Calcutta, pariha deta nila ni Mama Mary, pariha deta nila ni San Agustin. Di oy kadto sila ni agi pagpakasala ang kasagaran gawas lang ni Mama Mary. Pero pagbag-o na nila ang ilang nakasintro sa paningkamot, mauna si Kristo. Dili na ang mga butang sa kalibutan. Si Kristo ang ilang sintro. Kung mo na itong buhaton, mapariha kita nila. Pasabot, dili na rason na tao ta, na di na lang kita makatangkon aning gitawag og lasting peace, lasting happiness, lasting contentment, and lasting holiness. Gihatag na nga panig-ingnan ni Mama Mary o sa mga santos. Ang ato lang buhaton, sama aning Maria din sa atong ebanghelyo karon, buka ang imong gibalyo, nya ibukbo ang tanan ngadto ni Hesus. Kay kung mao na imong buhaton, iuli sa ni Hesus nimo in a form of holiness of life. Manindog ta.